Kaninyong tanan maayong buntag. Pag-abot nako, maogi akong nadunggan tong nag-ampo manday mo nga anhi assign si Father Aje. Mura man jud tog nauna man, mauna lang to'y Paris priest. Unyay ampo na lang ko nga mahimo pong assistant. Magisgot tag reshuffling, unya magisgot ta og recollection. Di ako no'y mga pari nga nag-recollection. Karon, basta gani kay taas-taas nga recollection, naanay sharing. Mao tong gigrupo-grupo sila sa facilitator tagupat. Nya day upat ka pari nga miingon, Brad, mao no dyan ni panahon nga atong ipagawas ng atong sekreto nga gitipigan, pero magsabot gyud ta. Di gyud ta manabi kay unyag makahibaw ang obispo, unyag i-assign tas kapunaw-punawan. Mo tumingon ang usa, ang ahog yung problema, Brad, ato ran na alkoholik na lagi ko ron. Usahay kakabuntagan ko og inom, unya hubog-hubog pa man ko, cancel misa. Ingon ang usa nga na, di ka, Brad. Ako po, Brad, mingon ang usa. Problema na ho kay sugarol lagi ko. Unya, mawago ko kusang simana kay Mudirbe. Ang problema kay gibit-bit man ho project fund. Munang karon, Brad, nag 5-6 na lang kog budget. Ingon pag-usa. Ako, Brad, no? Dako dyan yung sikretuha. Di gin mo manabi, ha? Unsa may imo di ay? Naalagi ko'y junior. Unsa murara bag manghuran. Wa man mo tingog ang usa. Ikaw diha, nganong amang ka magtingog-tingog. Usa ra jud problema na ho, Brad. Unsa man tanan hong madunggan aw jud nang ipanabi. No? Patay tanan. May paambit ko nining maong istorya komedya. Pag pahinumdum ka natong tanan, nga mapari man ta, malaygo man ta, bata, naagyo tay bahin sa kabuang. Mao bitaw nga mag-recollection gyud ta, kay mao man ni paagi nga mapahimduman unta tagyutay. Kay usahay man gud nagtuo ta, naigingon nilag sometimes we lean on our own understanding. Nga nagtuta sa atong panabot, atong hunahuna nga, sakto na ta. Pero usahay, angay ditang pilpilon og jutay, pahimangnuan og jutay, tambagan og jutay, aron mas mamaayo ang atong paglawig, isip Kristohanon. Ambot nakadungog ba mo ni ining usa ka istorya, matod sa usa ka Jewish legend. Nga sa wa pa kuno mugnaa sa tawo ang Ginoo, iyang gikonsulta ang mga angels. Gatapok na silang tanan, niya mingon ang Ginoo, nagplano ko nga magmugna og tawo. Unsa may inyong ikasulti? Ang first angel, ang angel of justice, mingon, Lord, maluoy ka ayaw. Kay kung magmugna kag tawo, sus, mangdagmal ra na, manaot na siya, maghimo nagdi maayong butang nga di ikalipay siyang isig katawo, ayaw tahon. Sunod nga mitingog kay ang angel of truth. Lord, maluoy ka adyaw pod. Di pod ko gusto nga mugnaon nimo ng tawo. Ngano man? Kay baw ka, kusog na mulimod, kusog na mamakak, kusog na manglimbong, mangilad pa na. Tanawa, naighang scam ana himuon. Mingon pod ang angel of holiness, bitaw, Lord, ako pod, babag ko ana. Ayaw himuan ng tao. Kay sus, musoda nagbisyo. Drugs, inom, naiubanan na, magpalabig kaon, bisag busog na. Munang ayaw. Sa dihang mitingog na ang angel of mercy, nahilom silang tanan. Mingon ang angel of mercy, Lord, kung ako'y imong pangutanon, mugnaa ang tao. Tinuod makasa na,
Mutipas nas dalan sa hustisya, dalan sa kamatuuran, dalan sa kabalaan. Pero inubanan sa imong grasya, unya inubanan sa akong pagiya, isip anghel. Ako siyang tultulan sa dalan, balik paingon kanimo. Hinaut-unta nga kami nga mga kaparian, mahimo usab nga instrumento, murag mga angheles, nga usahay kung mutipasta, magiyahan sa hustong dalan. Kabantay ba mo nga ingon ni Ana ang atong sitwasyon? Diha bitaw istorya, usa kunok higayon, nagduwa og golf. Kay ba mo kinsa gaduwa golf? God the Father, Jesus, og si Moses. Totial, no? Hibawan na tong golf, kay kanar mang mainom tag golf. Gadua silang tulo. Mingon dayon ang God the Father. Moses, ikaw may ubos-ubos og ranggo. Ikaw una mo tira sa bula. Na si Moses lagi nga 88 na ang edad, di mo ra nagnanglagoto na ngana. So, unag pika, pagpika pa sa bula, talibungbong sa ibabaw. Di ba ng golf course na may murag tubig? Dito tugpa ag bula. Unsa may gibuhat ni Moses? Miduol didto sa maong pond. Niya gisik iyang giisa ang golf club. Remember? Si Moses, pagsakas sa club, mibuak ang dagat. Pag ngana pa, ingbuak ang pond, dito man ang bula, pak nga nukas siyat sa buhok. Sus karon, Jesus na, 33 years old, di perte ka, ligon, dito hapak sa bula, talibungbong, pagtugpa pa, dito gihapon sa pond. Pero, remember, Jesus walks on water. Di, gilakaw ra ni Kristo ang pond, gingana niya ang kamot, misaka ang bula, gibunawan, siyat sa buho. Karon thrilling na kung sa'y buhaton sa God the Father, Creator of heaven and earth, sa tanang mulangoy, tanang mulupad. Sus, kanilaging God the Father, di idara na kaayo. Sus, pagtira pa sa bula, talibongbong gihapon, dito gihapon mo tugpa sa pond. Pero natinga sila kay meditsog lingkod sa iyang trono. Nga number 4. Nga naman pagkahagbong diay sa bula, gisugat og baki. Ang iyang nilalang, gilamoy ang bula, mi kapay-kapay, mi saka. Sus pagsaka kay nakita mas agila. Gidagit sa agila, gikumot ang baki, gilupad sa ibabaw. Pag-abot sa ibabaw, kay gikabuhi manaag baki. Di midigwa. Pagdigwa pa, siyat sa buho. Point of the story, nga bisan pa sa pagsugod sa panahon, naagyod ang Ginoo, nag-uban kanunay kanato. Aron masiguro nga mahiuban taniya ngadto sa ginarian sa langit, nga dunay mga lawak nga giandam alang kanato. But we have to always remember, kay ang tao ko dosahay kay magsalik. Ug baka sa ganita, tao ra gud ta, medyo matag perpekto. Pero always remember, charity ends where justice begins. Naagyoy limit, dili unlimited ning higayon nga pwede tang makasa. Naay limit, naanay kutlob, nga kung magpalabi ta, watak hibaw. Labi na karong mga panahona, nga tungod sa COVID, ato makitaan nga, kitang tanan, we are all vulnerable. Way dato, way pobre, way bata, way tiguang, way himsog, way masakiton, nga kung matakbuyan ang kasasakit, ginuor yun nakahibaw o nagkupot sa desisyon waon bata og dili.
Karong panahon na, karon nga COVID, dili lalim. Kana lang magsulob tag mask, kabantay ba mo magmask mo sa kaghagdan? Perting punguta, hangak. Pero kibaw ba mo og say ilhanan nga ang inyong mask mahalon? Kanang lugos mo kaginawa. Mo nang ko ng inyong mask karon na ginhawa mo og maadyo, alam na. So di gyud lalim, no? Pagsuob pa lang sa mask, unya nayusahay lagi labi naho nga murag nagkaedad-edaran na makalimot na pud ta usahay. Dito ko kasa og Emmanuel kay nag-claim og donation sa diocese. Pag naog panaho kay gidrop ra man ko sa driver. Wa man ko'y mask. Paglingi panaho nakalarga naman. Ingsod ko sa Emmanuel, sus paglingkod panaho dito nang gimask tanan ako rewa. Berting uwawa. Kung sa gibuhat na ho, ang amang pugmudagan kung diha naman ko, gay nga na ko sa ang t-shirt o sang oras, huwat nga. Pero anak kamuot, kay it's a sign of your stupidity. Nga kay ba man ta kang magmas, murag mailahan na hinoon nga, tiniguwang nakta, no? Limtano na kayo. Napagrilain, di lalim, sakay kag jeep, nga naingon nag-aquarium. Mahal pag yung plite. Dugay pag yung ka maghuwat. So daghan yun in taon ang kahasol. Napailayang hasol. Mahadlok tag masakit. Labi na mong pare, magmisa me. Unya, usahay kay mukatol man atong tutunlan. Bisan og ordinaryong ubo. Mo na nakasaway dyo ko. Diyan na og microphone. Mura mag-ingkatol ang tutunlan. Di min ko, nanaw ang mga tao. Alam niya ko, giubo man sa pader, di ta mo kalawat ani. O siya gibuhat na, ingana na lang ko. Gito na laman. Manong tinoon na giingon, mas maayo pa'y mangutot kaysa muubo kung tuwa ka small. So ay na pangutot ani karon. Di ba di mulingi? Pero hutoy og kalima di ba managa ng uban? So mao na yung mga kahasol karon. Gawas pa, lisod kaayo ang pagbiyahe. Unya, I just learned nga dinhi lang kuno sa lubok, daghang na displaced sa trabaho. Nakadungog ko, moabot ko ng 300 ka mga tao nga nawad-an og trabaho tungod sa pandemic. So kitang tanan gyud siguro no, mibati gyud og kahingawa. Unya si Bishop David bitaw mi post sa Facebook nga mura ba og murag representation sa atong gibati. Nagibutang dito sa Facebook, dako kaayo. How long, Lord? Hangtod ano sa aman kataas kining among pag-antos karon, no? So dili gyud lalim, no? Kusog-kusog, no? Makaingon ta nga nindot nitong karaang simbahan. Okay, sunod, di lalim. Naba ninyo dinhi nakasuway o gi-quarantine? Ako, nakasuway kong na-quarantine, di lalim. Gi-quarantine ko kay gigabaan lagi. Nga naman, na birthday. Tabaghag tang dako. Nga na mo dyan yung Pilipino, mga matagtukos, birthday, bisang ganig pista. Kung ang pizza sa Lubok, 29, mingon dayon, mga kauban sa opisina, at tutag 26. Og di ganipod, at tuta og pizza 2. Pili lang, sinugba, si Charon. Mauna, muangay ta, di ako niya, birthday ko. Ang driver,
sa akong gipamerdihan, positive. Maayo gani, kay wa mo anha ag driver that time. Sa ato pa, ang nag-birthday, first generation. Kami nga na birthday, second generation. Sa ato pa, samtang gitest siya, gahuwat mi, gipiriso, upat ka adlaw, di lalim. Ayo gani kay negative. So mauna yung mga kahasol nga ato karon nga nabati tungod ni ining pandemic, unya napagyud tay mga personal issues. Now, muni angay natong pamalandungan og maayo. Si Bishop David mipasupot sa pangutana, how long, Lord? Tingali pod kita, simpleng mga lumulupyo, ang ato pang pangutana, mauni, ngano man Lord, nga imo manggitugot, nga naaning mga kasakitan sa kinabuhi. Usa ka theologian ang misuway sa pagtubag ni ining pangutana, nganong gitugot man sa Ginoo nga tagaan tag problema. Unang rason, ngano? Una, God uses problems to direct you. No? Ang Ginoo di ay tagaan tag problema to direct us. Kay usahay lagi magtuot nga insakto na ta. Unya mo nang tagaan tag problema in order for us to be directed to the right path. No, mauna. Mabitaw mingon si Kristo, trust in the Lord with all your heart and lean not unto your own understanding. In all your ways, acknowledge Him. So mauni mga igsuon, tagaan tag problema sa Ginoo aron ta tug-anan sa sakto nga dalan. Ambot diya kunoy usa ka batan-on. No arang-arang kay moraog mihinay-hinay na. Dahil batan-on nga naglibog siya kung magpari ba o magminyo. Kay seminarista man siya. Kung makakita siya pari nga magmisa kay mingon man siya. Mura man pugmaangay ko magpari. Lami man ang magmisa, magpakumpisal, maghilog. Unya, og makakita siya sa iyang uyab nga gwapa. Mingon po siya, mura man po kami doon ko. Mura man. Kung ang una ganin akong masudlan, simbahan. Meaning to say, paparion ko. Pero una ganin akong ikakita ang akong uyab. Magminjo ko. Lord, batog ko Lord, ikaw na mahibaw, inikabuntag. Sus, sayo subuntag, mituktok mag-iyang igagaw. Pag tuktok pa, Brad, mag-practice ta og choir sa simbahan. Kinumdum siya iyang gipangayong sign, mingon siya, hala, paparion man jud ko. Kay natural mag-practice sa simbahan. Simbahan giuna na kong masudlan. Mao kadto, ligo siya ilis diretso sa simbahan. Pagsud pa niya sa simbahan, pag-abri pa, dito magiyang uyab galuhod. Mangutana ko ninyo, napare, naminjo. Tubag, napare. Abtag 5 ka tuig, naminjo. No? Usahay lagi, tagaan tag problema kay usahay kay pareho kita pananglit. Day usa ka lalaki, sakay siya sa sakyanan. Drive siya sa sakyanan. Pag-abot sa unahan, sus, miwagol man na ang ligid. Di, may parking siya sa kilid. Pagtanaw pa niya sa sakyanan,
dito sa usa ka ligid, usa na lang karus ka gahawid. Gilaliman kag usa na karus ka gahawid kay ngana nagligid. O siyang gibuhat. Dito siya naghinuktok, nagpungko at tubangan sa ligid. Sao naman inaho, gadali rabadjog ko. Pagkataod-taod, di ay man miabot, tanaw niya, war magbuang dyan eh. Kaya di ay magabangan niya kay skinde, unya agsanina na bali, mura madjog buang ni, miduol niya. Unya, gitanaw siya. Nagunsa magkana Brad? Bisag buang, iyan lang pong gisulti pagpahungaw sa iyang gibate. Kaniligahong ligid, unsaon naman ni, usa ka ruska naman nahibilin, sao man ako pagbiyahe. Miyong man nagbuang. Dali ra na Brad, unsaon man. Kuwaig tagsak ka ruska tong ubang ligid. Ibalhin mo anang imong ligid, kuwang to, mapunaan eh. Di mingon siya, sakto po ka no? Pero gano'n nakibaw man ka nga, buang manunta ka. Mingon po nagbuang, tinood na Brad, buang ko, pero di ko bulok. Usahay kay, mura man putag may pagka, kaning Pilipino usahay kay, lisod sabton, na problema na to kay kusog naman mo katawa-katawa. May bagyo, unya pagkahuman, lumpan tagyutay, unya nangabasa atong mga bugas, unya agnaay mo interview nga tagat media kay bingana man ta. Nganong ingana man ta? Pakno puta gamay. Mo nang usahay i-direct gyud ta. Diha bitaw amahan. Napa ba ninyo ani kanang nakasuway nga kanunay latuson? Hinumdong ko sa bata pa ko o gamay rang sa kaning kod sa lubi labi nagduha ra ka buok lapdusan ka mulabod sakita og dako-dako na ganing sa nga di na matabang kung sabi baton sa mga tatay kaniadto bakos nagiuban nga kanang naagyo gi-maintain nga sanga sa bayabas labi na og tagwalo anak na gi-maintain nga ang amahan nga sanga sa bayabas ging sabit sa lansang karon diyang may amahan nga nagtuog yun siya nga sakto ning latuson ng bata aron magbinutan. So unsa may iyang gibuhat inikasa sa iyang anak labi na kay laki ra ba bunawan dayo sa bayabas sus ang bata intawon matagbunaw sa amahan mudagan sa kasilyas adto manira aron di na lagi magukod mao to ilang pattern gikan sa bata hangtod nahimo na lang ulitawong gamay inikasa bunaw ang bata musod intawon sa kasilyas manira karon sa pag-edad na sa amahan og mga 50 kapin diya may seminar sa Couples for Christ. Di, nahaapil ag isang inahan o amahan. Dito na sa pag-lecture sa speaker nga, okay man ang mopanista, no? Grounded ng bata, usahay po, mapilpilan sa sampot, pero di yun ng tumang pagdagmal. Mulatos ka, pasabton. Mano mang gipilpil man ang imong sampot, kadi maayo imong gibuhat ginagmay di nang mamunal gyud sus ingon siya ugwa ko mag-edad og 50 kapin karon pa ko ma-guided karon pa ko ma-directed na sayop din ang gihimo pero mingon man ang speaker Brad di pa ulahi ang tanan inikuli nimo sa inyo pangayog pasaylo sa imong anak sus pag-abot pa sa balay dito nag-iyang anak natinga naman ang anak kay gadangoy-ngoy man ang papa. Inghilak. Pasaylo ako anak. Ngano man pa? Sayop man day anak. Kanunay ka na bunawan. Unya makainom mo dumarabat sa kukudong. Nga inigbunaw na ho mudong kasilas manira. Pasaylo ako doy sayop din ang mudagmal. Ingon pagbata, pasaylo ako ko pa. Ngano mang mangayon makagpasaylo.
Kadasod na sa kasilyas pa. Tungod sa akong kapungot nimo, akong kwaon tungod toothbrush, akong ingana sa bawl. Bawas-bawas din kinabuhi. Sunod, nganong tagaan man kita og problema. Number 2, God uses problems to test you. So kaning COVID nga gihatag nato, kaning pandemic nga gihatag nato, pagsuway ni. Aron suwayon gyud ang tao sa iyang pagtuo. Nganuman, anaha maila ang tinuod nimong bili, ana maila ang kalig-on sa imong pagtuo, taliwala sa mga kalisod. Pareho na imong mga higala, na may higala nga maayo ras ino magkaon. Panahon sa problema, makitaan petiaw. Na ay mga tao nga sa kwartahan pagka magsunod-sunod nimo, miigo kaayo. Pero sa dihang galisod na ka, niya muduol ka sabay, mayong kag mare, wa pa gani ka mahuman, mare, jamo kay kwarta. Mahadlok bayloan. Ana masukod ang imong tinuod nga bili, isip higala, isip tawo, isip Kristohanon, panahon sa kalisod. Di ba na man matanaw ang pagkidlap, no? Ana ma-measure ang bili sa usa ka butang, dias kang ngit-ngit. Munang ang imong true glitter as a person can only be measured in the dark. Munang ato ipakita karon unsa may tinud na tong bili, isip tao. Padanglit sa inyo. You are so fortunate. Na kay sweldo, unya inigkaon nimo sa inyo, naa kay bacon, naa kay beefloaf, naa kay piritong isda, soft drink pa ka, nga sinaw ng imo wait. Unya tayo imong silingan, tuas pikas gahangad ra sa langit. Inig hujop sa hangin, mutuon na laman aron masudlan. Nagpaambit bata. Sumao ni panahon nga itesta, kamusta man ta isip silingan, ikaw ra ba gabusog-busog diha. Unya ang imong silingan wa nay gilagot. Anak mo masukod ang imong pagka inahan. Karon kay napungot man ang ubang mama, kay gihaguan nag-answer sa module. Ako bitang pag-umangkon, na may anak nga grade 7. Kaloy sa Diyos, katong pag-umangkon, bright. Unya karon kay bugoy-bugoy mga laki tong ijang grade 7. Karon inigtubag sa nidya kay duha na ka exam, inigbalik perfect man. Kay bright magmama. Di mingon pa akong igsuong laki ang isang amahan. Day, ayaw po palabi Kadi na mo tuon ang teacher. Kaya ba mo karon nga miundang ang chismis? Kaya ang mga chismusa, sige nag-answer og module. Mono na ako ni usa ka ginikanan, mipadag suwat sa DepEd. Please, make your module more difficult. Mo na no, mga butang nga, ana magkasukod ang imong pagkainahan. Kaniadto kusog ka manaway sa maestra. Kayong imong anak nga maldito, gipilpil. Teacher, DSWD ka nako. Kay imong anak hong gipilpil. Karon nga ikaw ni gatudlo sa imong anak, nga sige na mag-away. Ana nakakaibaw nga, lisoda ning teacher. Na gani uban nga mga ginikanan nga masuko, di apa kog baklayon kaniadto. Dahil mama nga o inespod. Ang iyang anak di patambungon o flag ceremony kay init. Intanaw ko sa bata o piskay ba pod? Nga pang misbohol ba po hindi man paintan?
Pagtanaw na ho, yung upakog, igo-igo raman ang tapod. Mo nang usahay, pahinduman ta. Kay usay, murag katutag sakto na ta, kanunay. Karon, anak masukod karon ang atong priorities. Kabantay ba mo sa apay COVID? Kung sa minitabo, work, work, work. Pamilya, second. Unya karon na ng COVID, nakabantay ba mo nga mas nindot ang bonding sa pamilya. So naay mga ginikanan, magluto-luto dito. At one time, nakakita ko og parents dito sa mall. Unsa man kaana, ma'am? Impalit lagi ko anang butanganan og cake. Kayong mga daga, kay gusto man nga maghimo mi og pizza. Nindot paminawon. No? Ang anak mo hiwag panakot, ang usa ka maguwang mo hiwas utanon. Unsa tudluan ni mogday. Ikaw na po'y gisa. Training, nindot, bonding. And these were the things which were done before. Nga nawa na karon. Kaya ang ginikanan karon, pasagdan lang ng anak, sigig cellphone. Sa nagpanghitabo karon, nindot mulabay ko sa krasada. Di man dyan niliburer. Gatuo man dyan ko ani og mga anak nga college, high school. Makita na dapris krasada, dito na mungay. Nakakita po ko, sila mo'y gamasag, siminto, ilang gisiminto, ilang path sa ilang balay. Perting ninduta. Amahan, mga anak, mo'y katrabaho sa ilang natad. Perting ninduta. Mo nang nakalimot naman ta ani. Kay puro naman ta high-tech. Hasa sa pagkaon. Angay ta i-direct. Sa una, kinahanglang karon spaghetti, carbonara. Nakalimot na tas kalami sa biko, piniritong kamuti, parisan og kape, katong binukbok nga wa adyaw galing, nga inig-inom nimo. No, mga butang nga nindot nga ato nang gipadaplin. Sunod. Karon bita kuno kay sige magatubang ng banag asawa. Ingon manaag. Bana, day, karon nga pandemic, usara jay akong nabati, nga kasige tagatubang. Unsa man dong, nabong na ko imong dagway. Ingon po kasawa dong, karon bitang pandemic, gagasige tagatubang, po na takatuig minjo. Karon pa ko kabantay. Kung sa may nabantayan ni mo day, dako man kag mata. No? Mo ni mga igsoon, no? Number 3. Angay datong hinumduman that God uses problems to correct you. Angay gyud ta i-correct usahay. Nga i-correct lang ta og adunay problema pananglit naman ani hinginom. Unya unsa may usahay ihatag sa Ginoo nga problema aron mo undang. Usahay tagaag sakit. And it's so painful nga anha ra ka makaunahuna og bag-o, ana ra kaunahuna og usab sa imong mga pamaagi kung tagaan na kag problema. Muning karon, ang pag-correct sa Ginoo, it's not only an isolated case, but this is of a pandemic proportion. I-correct ang tanan. For example, adunay mga eskwelahan sa ubang lugar, gikuha na ang Ginoo sa classroom. Di na musugot nga na prayer before class. Kuhao na, angay tanan. Di na tamo ampo sa Ginoo. Naay Muslim ane, naay Scientologist, naay atheist. Unfair. Kuwaa
ang pag-ampo sa classroom. Unsa man hitabo? Wa nay klase. Gitangtang ang Ginoo sa sinihan. Wa nay sine. Gitangtang ang Ginoo sa concert scene. Walay concert. Gitangtang ang Ginoo sa mga restaurants. Wa nay pwedeng moadto. So gipinduman ta. We have to place God back to His rightful place. Ibalik nato ang Ginoo nga atong giabog. So mao ni nindot nga pahinumdum nato karon. Pero karon lagi og mo lurang na pod. Mulurang man pod ta. Pananglit ang igsuon. Mingon siya, never in his wildest thoughts nga nagtuo siya nga moabot ng panahon sa orasyon magluhod iyang apo, iyang anak og siya at tubangan sa altar kay mag-angelos. Sa bagog pag-pandemic lami ako no tanawon isa kong gibidyuhan na ijang tulo ka apo puro laki na kaluha o sunod nang luhod diha diri ang mga anak masamong unya siya unya mura bitaw pagno ng ubang suga mura pasagaw ng altar perting ninduta sige to for a month pero nagkadugay labi na kayong sugod na po tagpanggawa sa kalibutan nawa until now it's gone maadjor tag permiro kana batang checkpoint na to basta kani kadaghang cases pusil. Anya nga naon po jud nato ng mga sakinan pagmas. First day. Second day hilang na. Third day palabyo na. Fourth day wa na. Inga na po ng atong spiritual life kung hasulon tag problema luhod ta Lord maluoy ka. Pero og mura ganig mulugak na okay na ang ato pong spiritual life, ang hugot mo anam kaluag. So mauna nga usahay, i-correct gyud ta, no? Kanisa lubok, this is a nila pa music country. Mutuog gyud ko ana. Nakamisa ko din hino, unya di man pug ko musician, but then ang ilhanan na ho lahi kung maminaw kung tagalubok mo kanta og di kanang nakaduol gyud kog suksok nga kapilya diyan nakamisa ko unya ni panganta sa mga tao dili lang choir mga tao makita gyud nimo nga nuta por nuta kana bang way sipyat even sa mga ordinary mass songs nga na kanindot karon diha may usak ka choir nga nagproblema sila kay naay kauban nga membro pero di kajabag nakabantay ba mong kun walo mo kabuok tapan mo usa kajabag inigkanta mo mga taban tatanan bang tos karon di mingon ang usa brad ikaw may leader sa choir ikaw may sulti nga ato nang paundangon kay di ka mao sintunado sus karon mingon man ang leader di ko kahiobsan pa lamang ko nga kasama itong pasultihon mingon ang usa si father laman di ato nilag pare mingon ang pare away problema na ipatawag ninyo ipatawag diha na siya ipatawag na brad ayaw lang jud lainag sabot kasi klase man jud tagasa unja daghan man jud miingon nga sa inyong choir di ka kamao mo kanta maunang undang na laman jamingon siya pila man po kabuok ng miingon pader nga paundangon ko 20 man mo kabuok 18 miingon nga paundangon ka adi na rason pader nga muundang ko nganong di man rason ani ba tang atong parokya pader sus pader kinintos na dyan na miingon nga di ka kahibaw mo wali nganong sige pa man kagwali patay tanan
Angay po ta, i-correct bitaw jutay, no? Kay pananglit, no? Kanang kita mismo, no? Kay bawo man ko kasagaran mo tambong og recollection, hinimbahon. No? Unya, usahay kay nata sa simbahan kay labi nagtig-reading, magpijong-pijong mamputa. Nga na puta. Labi nagikapoy, pukawa na ko kung mahamana ng waling taas. Kay uwaw, inigtindog ako rin galingkod. Mautong kasa ako no, agpare, gitawag ang liminister nga bag-o, wa mangandam. Hala, ikaw dili reading. Sus, pag reading pa sa liminister, ingon man ni siya, a reading from the letter of Paul to the Philippines. Spesyal lamang po ng Pilipinas na unsa naman eh. Sus, pag-abot sa tumoy, ang uban wa kabantay, kagapijong-pijong alaman. Pag-abot sa tumoy, imbis bingon, this is the word of the Lord. Ang yang nilitok kay, this is the end of the world. Ang mga taong wa mamina, yun po, thanks be to God. Mo tigbalik-balik na hog istorya, ang recollection. Kaming mga pare, mutanaw po medyo tayo unsay purman ninyo inikalawak. Karon kay hiniusa man lag ang Ginoo man ang lawas ni Kristo. Amen. Kamot naman tanan. At kung apay pandemic kay daghan mang mukalawat og baba. Napoy kamot. Mutanaw mininjo ka na may uban ngayon. Lawas ni Kristo. Mura pog dagang Pilipina. Amen. Napoy uban nga murag mugawas na ng tilaok. Amen. Pero uban kamot, di ba, right over left. Na uban kay murag pod og si Ruben Padilla. Amen. Napoy murag nanakop pa Kalindanao. Amen. Sus rekas akay naglibog ang pari kay lawas ni Kristo. Inga naman, amen. Mo tingon ng pare, klaruha diha. Dine in, take out. Diya pa'y paring tigpakalawat, mapungot siya kay binuangan siya. No, pare ka nga serious, unsa ini pakalawat kay nailaki nga magpaawahi. Unsa ini awahi, lawas ni Kristo. Lawas pod. Sunod Domingo mao gyapon, lawas ni Kristo. Lawas pod. Pungot ang pare, jag sunod patagmo na huni. Muusob ganin ni tagam jo ni ron. Nakuha sa gumas bisikleta. Ijang gigunting gipasubayan. Jag gibatalag puti. Jag gibutang sa iyang kamot. Sus nagpawahi naman pod. Lawas ni Kristo. Lawas pod. Di mo ijang gihungit aguma. Ingon man ang maong laki. Padre, guma man eh. Ingon por pare, guma pod. Patagmon lagi tao sahay, napayuban ane nato, nga pretty jog ka late. Nay mo abot og ebanghelyo. Nay uban mo abot kabantay memeng pare. Mo abot og kirye. Kaluy kami. Magpasalipod sa halige. Oh no, hindi pa man inikanta na gani Gloria, na nanindog man tanan. Wa makit napayuban nga itunong og dugay ra sa haligi pag dawata dito pag opera murag wapon malit na di uban nga tungod lagi anang sige pagpanudlay da pagpuli pa sa sanina ha di man nasibo sa sapatos da pagkuan na pod sa sapatos di man sibo sa sanina na sige pag mo nang ang bana gipungot na ingon nagbana musimba ta de. Nana. Sus, pagabot pa sa simbahan, kaingon nagpare, nahala ng Santos nga misa, dadong ang kaliwa, ingon po, hay, salamat, nakaabot pa dyan po gamay. So nga na, tao sa, hay, ngunang kinahanglang i-correct. No? Sunod. Number 4, God uses problems
to protect you. Nakabantay ba mo usahay, no? There may be times nga nagplano ka nga pananglit mamista or manukos. Gihimo na nimo tanan. Ang sakyanan pag adto nimo guba. Ang tawag ka sa imo agaw kay mo hits ka, di mo dayon. Unya nangatang kag truck puno. Di na lamang ka. Mingon ka nga sus, di jud ditugot. Tinuod kay posible nga katong imong gisakyan, nabirya pa, di pa maadyo. There were a lot of times nga ako pananglit, na ako'y plano jud nga moadto. Gihimutan ng medyos. Diyan na may kiingon nila, unsa gani ng mura persistent nga pagbabag sa imong plano, ayaw pamugos. Kay that must be the way of the angel nga i-protect ka. Di abot may teacher sa seminaryo. Muuli-uli man siya kada adlaw. Musakay siya mga 6:30. Musakay og jeep padung sa Tagbilaran sa seminaryo. Now, nangatang siya dito, buntag ka ng 6:30 kay bugna-bugnaw pa man. Gilay-lay na laman siya, 5 na katrak ang miagi. Wadyo siya hunungi. Kay puno, karon. Dahil may labay, why sod? Marag tunga-tunga ang sod. Ingana pa dyan siya muna-muna. Wa kakita in ritso. Nga ano mo dyan yung di man ko pasakyon. Karon, diyan ay lain nga sakyanan, nakasakay siya. Pagabot sa unahan, kadtong wa kakita sa iyang pagpara, nahagbong sa pangpang. Bingon nga God was really protecting me. Mauni nga, gihatag na to ning pandemic, tingali to protect us from damnation. Nga nagpalabi na kita kaayo ang mga tao sa kalibutan karon. Gipainumduman ta nga himuon gyud ni sa Ginoo parte sa plano sa iyang kaluwasan, sa atong kaluwasan nga iprotekta. Kanumdum ko dihay usa ka tawo nga matinga siya kay naglakaw siya sa daan. Paglakaw niya sa daan, nakadungog mo siya tingog, usa ka babayi. Nga, minjo. Stop. Sama ng tingog mo, sama ng tiaw. Di hunong siya. Sus, di sakyanan nga mihaguros. Sus, kung pa itong stop, banggaan ng tako. Di, lakaw na po siya. Padung na po siya mutikang, stop. Di, stop siya. Sus, di na hanggang halublak. Diyan, lingi-lingi siya. Kinsa man ka? Mitubag o, ako ang imong anghel nga magbalantay. Di, pagkaman, iyang giadto. Kay bao ba ka? Ano, nasuko man ka? Dahil nga, duha kay gayon, ako kang luwas. Ako kang giyang stop. Napungot ko nimo. Nga ano man. Nga naman sa padong na kumagminjo sa hongbana, umang ko ingnan mo, stop! Patay tanan. Okay. And the last, number 5. God uses problems to perfect you. Di man jud ta adtos langit og di tahimuong hingpit. Di ba ingon si Kristo? Be perfect as I am perfect. You have to choose. Di man mahimo init, bugnaw, na ay tunga-tunga, di mahimo. Nakabantay ka nato nga moangay tag tunga-tunga. Sos palabig simba, mulapas lamang ka sa langit. Kanaro ko pong igo-igo. It's either bugnaw or init, katong labnaw, itutho. Ngunang ang gusto sa Ginoo, we should be perfected. Kay aron ta mahimong angayan sa ginharian sa langit. Diha bitaw usa ka inahan natinga kay pag-uli sa anak, pagtanaw pa sa card, puro F. Anak, unsa maning F? Di ingon pag anak ma, kana ganing F anang card.
Ang meaning ana fasado. Fasado. Mayingon po ang inahan nga tabaghak, kainan kog perfect. Liwat sa kiliwatan. Di bitaw ing simba. Nakabantay ba mo anang? Naman po yung mga bata nga badlungon buaw. Nasa simbahan ba? Distancing man lagi, di ang mama. Di siya kabadlong sa iyang batang gamay kay distance man. Da mudungdong man sa ludhanan, da mo kabayo aning ni ang butangan sa kamot, di giingon sa mama, "Hoy, behave, behave." Di man jud mo tuo. Di giduo sa mama, "Ikaw ha, behave lagi." Tanawa ng bata sa tapat, nakita ka anak behave, ingon magbata, di man may pareho ana ma. Nganong di man mo pareho? Behave man nagmama. Mga mama, why santol nga mamungag buongon? No? Karon ba no, it's really sad. Na yung mga ginikanan, ako, mulalis man ko anang di latoson, okay ra ko anang, og bata, di mo to, pikpiko na gamay ng sampot. Ikaw ha, aya paglihok. Kay, nakadisturbo ka. Na may uban nga, mga bata nga, di jud badlungon sa mama. Kay may sus makadaot na sa psychology, matruma, di ko mo to ana. Dahil siligan mo ito namo nga ang bata pinasagdan jud. Di paglingkod pa sa truck, mangilog jud sa lingkuanan kay pasahero ko. Sakto man si isang feeling. Di may ingsod, sibog day. Di ko. Nalingi mga tao kinsa maning bataa. Sibog day, ani lagi ko, di ko atong daplen, ani ko. 4 years old. Di ing tanaw ag tao, tanaw pud siya. Isa man ang giingnan kusog kadyo. Kay bawo baka maot kag naong. Kadluka maning bataa yung taon. Ngano man di badlungon. Mao nang kinahanglan kay bawo gyud ta mo disiplina. Kay kung di kay bawo mo disiplina, labi na karon kay hilig tagtanom. Mga plantito, mahurot na ng sweldo palit kaang. Unya maglumbay na sa imong tires. Unya kanang bata nimo di nimo trinon, ipanghagbong na tananog. Tag 3,000 ra ba? Pagabot sa ubos wa na pudpud nag 3,000. Mo nang kinahanglan gyud dakong challenge sa mga ginikanan karon. We can only be perfect by constant correction, constant guidance. It's a never-ending process of correcting each one. And, importante, start while young. Kung ang mga bata, gyud gikan sa kanang elementary graders, naagyo ng training of spirituality, training of discipline. Kaya nag-abot na nag-high school, makmako nagjutay. Nag-abot og college, bisan pagbagjuhon sa daghang temptation. Mupaling og jutay, lig-on kay maayog foundation. Pero mga bata ninyo karon pasagda lang, sige duwag cellphone. Na may ubang mga bata nga maldito, na gitawag og manipulation. Dadon ang parents og hilak-hilak og kisi-kisi. So unsa man nitabo, ikaw ang gimanipulate. Unya imo nang pasagdan, you will be manipulated forever and ever. Mo nang sugod sa bata. Napoy ubano kay makaspoil kay lula. Di ko kalimot. Naman po'y point og jutay, no? And for me, the story is very lovely, very beautiful. Dahil lula, nga, ang mama, kusog mo disiplina. Unya, ang lula, maoitig pamper. Di pagkuman, inigdong sa mama, ayaw. Namudong sa lula, tagaila magudnasas, pila ragupot. Niya, mingon ang mama, ikaw jud, ikaw jud spoil anang imong mga apo. But paminaw mo sa sultis lula. Mingon ang lula, day, ikaw may inahan.
ikaw mo'y discipline. Ako nga lula, ako mo'y mo pamper. Nga numan, maoy gusto na kong mabatian sa mga apo, nga ang lula, nga gamay nagnahibiling kinabuhi, usa ka lula, nga mahigugmaon, mapagmahal, mapinanggaon. Nga agmawagan ni ko, kanunay maghandom nga susi lula, pinangga jud ko. Munang ako as apuhan, let me pamper. You do the discipline. Diba nindot? Ikaw lula, ikaw makitaan sa imong mga apo nga. Susi lula, mo jud imong dangpan kay di mi pakanog matamis ari tagaan mi ari tira-tira. Mga kanindong pa mo tira-tira? Nga sa bata pata karon kay arte naman ta. Kalabi na na COVID, ang sauna kay ako'y una. Ikaw na po, gamaya ragsop-sop pa kay manipis. Ingkib po kay anira kutob. Now, very sweet memories. Sumaunay mga butang usahay, ang ngayon itong pamalandungan kanunay. Karon, just 5 minutes. Karon nga nialagin ning problema sa COVID. Let me use the word COVID, C-O-V-I-D, as an acronym. Ato ning naanay representation, naanay meaning, naanay word, no? C. We should take COVID as a challenge. Ato lang naon nga, usaran ni murabag face, usa ka ni kahugna sa atong kinabuhi. And this will just pass. No? But we should take this with courage and care. Di na tamay mo magkadlok-adlok. Kaya kung magsigit na kadlok-adlok, kung ekonomiya na kanina mapiktuhan. Ako kay I'm staying sa middle. Careful, pero isog, sungsong. Kay kung di ta mo sungsong, sige na tagkahadlok. Kung saan may tabo, kung ekonomiya na gani ang madaot, nga mag-ilog na tag-unsay kanon, mas grabe ang epekto kaysa COVID, nga 20 city ray namatay. Pila man ko ni mamatay og magira na ta og ilog usa ka kilong bugas. Maunang, we should be courageous enough, pero with caution and care. So amping, nabitaw doktor nga kaila na mo dito sa Amerika, kapila na kuno sa kahinagbo o positive. Pero ang ilan yung rule dito, inigsod kuno sa pasyente sa ilang clinic, no touching, lingkod lang. Kanya sila pod nga mo test, kinahanglang yung nakamask, nakashield, hunaw kanunay. It's been a year, wa sila matakde. Daghan ang inglabay nga positive sa ilang clinic. Unang kita, o gihutoy-hutoy po ta, manhatag opisina, ayaw pa sige, hawid-hawid. Kaya magsipon pa, hawid-hawid po kang mga lamisa. No, mo nang careful. Sunod, letter O. Ato yung atubangon ang COVID with optimism. Meaning, positive thinking. Atong nauna-uni nga, makapa-improve nato ni as a person and as a community. Mo nang optimistic ta nga, mao rin nag-iingon nga, think positive, nga di ta negative. So, optimistic. Sunod, V. Kita gipanimduman karon sa value of life. Usahay kay we take our lives for granted. Pero nakabantay ba mong nga sige tagmas, tagsara ta hilantan, tagsara ta ubuhon. Kadi man ta di man nato masimhot ng mga uban pang virus o mga allergens. Nakasense ko karon nga happy na tuig, marwa naman ko sipuna. Wa naman ko ubha. Kasi sige man ta og mas. So naay benefit. So tanaw nato nga na-value sa atong kinabuhi karon nga we take for granted. Na may uban nato nga bisan og taas og sugar,
Di pod kaugmaan ug makakita glitsiplan. Bisag high blood, kanunay pod magsinaw ng wait kay mas lami ning humba. Kay ba mo nga kanang lami sa inyong kuko, magtug-an kung sa inyong sakit? Kung ang imong kuko ganit tamis-tamis, posible kang diabetic. Kung ang imong kuko parat-parat, peligro kay sa high blood. Kung aslom-aslom ganit imong kuko, peligro ka sa ulcer. Pero kung imong tilawan ang imong kukuron, na kay gamay. Santimaan. So karon we are also taught about the value of family. No? Mas nakita nato nga panahon sa kalisdanan, pamilya gyud ang atong kauban. Mo nang panggaa ang inyong pamilya, mga bana panggaa ang asawa. Kanira ba kunong kanunay ng kudyog, ana ba tag singhag? Asa man ang paudiar ko day, pangita ang korniso. Unjag, day, mga una ta, magbutang na, o balik kay kamot. Nga na, kanunay na. Munang karon nag-abot sa banadong, di anay, lawooy. Kay lamin niya kay init-init sa tutunlan. Ikaw po ba na, day, mura magkapoy katit, di ba, adaw ng laba, atong hilot-hiluton, ragod ng imong abaga. Hilot po, pijong-pijong po ng asawa, kanindot sa kinabuhi, balag na COVID. So karon, letter I. Maningkamot gyud ta, all of us na aning tawag to be instruments of God's love. Lami nang mabati sa atong mga isig kaingon, nga kita bisan panahon sa kalisdanan nakabati ng imong mga silingan sa gugmas Ginoo. Nakasaway ba mo nga kana bitaw? Nay problema ng inyong silingan, kung pagkahuman, imong gitabangan, hindi mingon na imong silingan, mare, hugdo ka sa langit na ho. Ato man ang itik for granted, pero paminawa na gud ng pung ibutang sa imong kasing-kasing, nagiingnan ka nga, hug ka sa langit. Kaysa mulabay ka ingno kag mare, di munjo kang dako. No, dakong kalipay, kanunay kang ingnon nga sus, kanadyong ang silingan, perting butana. Karon, katapusan, letter D. Naghatag ko recollection, unya, ang ahong mga participants, ahong pasuwatunog ilang acronym. So sila ang pasuwatunog kung sa meaning sa CID, na. Kay ba mo, many times, wa dyan may point out ane. Ako may mo point out. Nga ang D, COVID is reminding us of the reality of death. Marang mahadlok mo litok. Nga kaning COVID, kapay namdom nato ni nga ang kinabuhi, buangay tagmadi, na dead end. Mura magutag kita magbuot ano sa takwaon. Og nay mamatay 18, sus, bata pa. Og mamatay og 21, sus, wa pa maminjo. Og mamatay 35, sus, Ginoo ko, may pagbata. Og mamatay 50, sus, wa pa ka-retire. Og 60, sus, mao pa pag-retire. Og 65, sus, wa pa kapahimo sa retirement. Og 80, sakto-sakto na po. Unja og 105, di na po ko ana. Kita'y magpili. Wata or nakalimuta, Ginoo gyud ang tag-ijahan sa katungod nga mukutlo sa kinabuhi. Kanya karon kaning COVID reminder ni that we are all vulnerable. Karon, mao ni akong ipabawo ninyo. Kalimti tong tanan. Upat ka butang. Unsa man kanibuhaton nato nga naghinumduman ta nga bililo ng kinabuhi unya
na ang kamatayon. Upat kabutang. Una, maningkamot ang magpuyo nga malipayon. Katawa bisag way muot. Pahiyom bisag way lami. Nganuman, kung malipayon kang tao, kung patyon ka karon dayon, di ka alkanse. Pero sige lang makagsapot, kanira bisag magkatiguang kuno kay magkaluuran. Tinod ba na? Gabirthday wa tandaa sa anak, wa na mo tingog isang tuig. Luuran, diya kaning liuran kuno kasdaga pa, signal number 1, inig ka 40, signal number 2, inig katiguang, signal number 5. Luuran, andiyaw na, ayaw, pagpuyong malipayon, kay inig kuha nimo, kung sige ka katawa, di ka alkanse. Sunod, pagpuyo nga mahigugmaon. Nganuman, kung mahigugmaon ka, kung mosakit ka, daghang mag-ilog mo trapo nimo og baho na kang anghoy. Pero kung maldito gani ka, mag-ilog og excuse nga di mo duol nimo. Pero kung buutan gani ka, mag-ilog og kinsay mo bayad sa imong bill sa ospital. Mag-ilog og kinsay mo tanod sa ospital. Magtakurha tagutlo pa. Nganuman kay ikaw pinangga. Pero kung ikaw gani maldito, kung ikaw mamatay, mingon ang silingan, ajura. Kanay bitang kabantay ba mo anang buutan ang asawa, maldito ang bana? Unya maunag kamatay ang asawa, mingon ang banag, sus, manumaon po siya, iunag kuha. Pero ikaw gani buutan, kung kwaon ka, daghang mawili, muhilak ang kalibutan. Kanya kung ikaw mamatay, daghang mo tambong, aron iampo ang imong kalag. Kung maldito ka, daghang mo tambong, kay mo ka og painit. Biskwit pamor. Sunod, pagpuyo nga ligdong. Maning kamot kita, lisod ang magpuyong buutan. I tell you, sayon ang pagbinuutan. Lisod ang pagbinuutan kanunay. Suway kunog panilhig, usado ha kabuntag, sayon. Pero panilhig kuno sa imong natad, 5 ka tuig. Pareho na sa pagbinuutan, sayon ang pagbinuutan, lisod ang paghimo ni ini kanunay. Pero bisag unsa ka lisod, maningkamot gyud ta. Kayang tao nga buutan makatug nga maghayang. Di mahadlok bisag ano sa pakwaon. Kay andam ka sa imong kagalingon nga kung kutloon ang imong kinabuhi, tuakas paraiso uban sa Ginoo. Katapusan, labing importante, kanya lang magpuyo nga maampuon. Kaya nga itong pag-ampo, maunay ang gianan sa mga grasya nga atong ipangayo. So, ayaw kalimutin. So, ito number 1, magpuyo, malipayon. Number 2, magpuyo, mahigugmaon. Number 3, magpuyo, ligdong. Number 4, magpuyo, nga maampuon. Akong balikon before we end. Number 1. Number 1, Number 2. Number 3. Number 4. Sus kunana sa atong kasing-kasing. Bisan pag dead end ta karon. Di ta mahadlok. Kay nag-uban ang Ginoo kanato kanunay. Salamat, maayong udto.